Away, sinumbagay, pinatianay, dili man kasinabtanay, adunay pagbahin-bahin, sulod sa pamilya, kalisod ani. Sao na lang nato ang kalinaw maangkon sa kalibutan, dungag rata sa problema sa kalibutan. Ikaw karon nagtan-aw, tanaw ang pamilya nimo, basin bayag apil ka niini. Basin baya og apil ka sa kagubot nga maoy hinungdan nga nagkatibulaag ang imong pamilya. Unsay susi, unsay problema, unsay kuwang? Gugma. Gugma sa Dios maoy angay puy-an nato. Dili away, dili unta ta maguna-una og kanang paindigay, padatuay, pa hayahay, pa panindutay, tanan-tanan nga mga kalibutanon nga ordinaryong kalipay. Kini maoy hinungdan.